Points of News. Punto por punto nga mga opinyon sa mga mainit nga mga balita. Points of News. Kauban ng inyong kaistorya. Ardison Tulibas Arsua. Gipirmahan na sa atong Presidente Bongbong Marcos ang Executive Order number 32 which simplifies obtaining permit for building telecommunications and internet facilities. Sa akong panglantaw ani mga kaistorya, with this executive order, mag-improve na gyud ang atong internet infrastructure. Remember, there are three kinds of infrastructure nga unta masabay sa atong gobyerno. Kining tulo ka mga infrastructure walay dapat ma-compromise ani. Una, kining pinaka-common, kining ginatawag na gray infrastructure. Mao ni siya ang paghimog mga dalan, paghimog mga tulay, ug uban pa nga kapareho niini. Ikaduha nga klase sa infrastructure, kining green infrastructure. Unsa man ang green infrastructure mga kaistorya? Mao na siya ang pagpananom og mga kahoy nga dapat dili siya ma-compromise sa gray infrastructure. Unta mag-learn ang atong gobyerno ani. Kay kung magsige lang pud tag gray infrastructure, i-compromise nato ang green infrastructure, tuod man naatay building pero daghan pud tag landslide, daghan pud tag baha. Adunay tulo ka infrastructure, adunay ikatulo nga infrastructure mga kaistorya. Internet infrastructure. Sa atong panahon karon, kinahanglan nga tagaan sa pagtagad sa atong gobyerno because almost all transactions are done in the internet. Pangita mong transaction nga dili ginabuhat sa internet. Di ba tanan na nga mga transaction pwede na ditong ipaagi sa internet. And then patsada po gayo kung mas mo improve pag yun ang atong internet kay mahimong paspas ang transaction, makatipid ka sa kwarta o makatipid ka sa oras. So with this executive order number 32, mag-expect ang mga Pilipino nga adunay dakong improvement sa atong internet. Dili lang internet access or internet availability, kay dapat tutukan po sa atong gobyerno ang internet speed. So unta maapil ni sa atong AO32 kay basin unya daghan tag wifi sa mga syudad, sa mga munisipyo ug mga probinsya, pero pareho ra pod kahinay mudagan sa pagong di gyapon nato mapuslan. So internet access and availability and internet speed dapat mag-uban na sila para ma-feel po sa mga Pilipino ang improvement sa atong internet infrastructure. Abi ninyo mga kaistorya, mas mulambo ang atong nasod basta kung kaya isabay sa atong gobyerno ang tulo ka infrastructure. Gray infrastructure, green infrastructure, and internet infrastructure. Kaning internet infrastructure makatabang ni labi na sa atong mga farmers. Kay kapag ka paspas ng atong internet speed o nanay internet access and availability, ang atong mga farmer diretso na nila mabaligya ang ilang mga produkto from farm to market. Dili na moagig middleman. Ano man, pwede naman nila i-market ang ilang mga produkto online. Sa pagkakaroon ng god, since hinay kayo ang internet access sa bukid, para mahari ng ilang mga produkto, moagi pa silang middleman. O kining middleman mo ni na dato, ang farmer nagpabiling pobre. Nga naman, ang middleman gamay barato ra ang iyang palit sa produkto sa mga farmer, pero pag abot dito sa ubos, patong-patong ang gihimo sa middleman. Kung ma-implement eksakto ang executive order number 32, dako po nigtabang sa atong mga mag-uuma. Para nga dako po ang ilang kita, and with that, ma-encourage ang atong mga farmers nga i-pursue ang ilang career. E delikado ra ba karon mga kaistorya? Base sa survey, nagkatigulang na ra ba mga farmers, ang mga anak sa farmers di na gustong mag-farmer. Nga naman, way sapi.
kung sa may cost ang pag-market sa ilang mga produkto. So ato ning paaboton Executive Order number 32 gipirmahan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. simplifying the obtaining of permit for building telecommunication and internet facilities. Kung sa inyong may istorya aning topic mga kaistorya, please write your comment below. And don't forget to follow my page, Mag-Istoryata Infovlogs, and my TikTok account, and subscribe on my YouTube channel, Mag-Istoryata Infovlogs. Have a nice day.